dihay nangutana, Bishop, sa ato bang pagpanghatag og food relief para sa mga typhoon survivors, apilon ba nato paghatag ang mga laig relihiyon? Nakapahiyom ko aning pangutana mga igsoon. Pero miingon ko, apilon tanan. Basta adunay panginahanglan atong tabangan, bahala og lain og relihiyon. Pero di again ming reklamo mga igsoon nga ato pong mga sakop, miingon sila, pero Bishop, gansita? Kay ang ila ang gitagaan, ang ila rang mga sakop. So ang mga Katoliko, wala tagae. Eh Bishop, gansita? Di lang po tamang hatag nila. Ang atong tagaan, ang ato ra pong mga sakop ng mga Katoliko. Kay gansita nila? Mga igsoon, tawhanon kayo nga ano, pagreklamo o pagbati. Pero ako mi insister, no. Ang makalipay sa Dios nga atong tabangan ang tanang nanginahanglan, bisan tuod og dili managsama ang atong relihiyon, bisan tuod managlahi ang atong pagtuo. Tungod kay sa pagkatinuod, kitang tanan mga anak sa Dios. Ug busa kitang tanan usab mga igsuon man. Ako lang gi paambit ninyo tungod kay diya sa Ebanghelyo na to, karoon atong nadungog ang katawhan sa Nazareth na suko pag-ayo kang Jesus. Unsa may ilang gi kasukan kaniya at tumasabtan mga igsuon sa dagan sa istorya nga usa sa dako nilang reklamo nga si Jesus nagsangyaw dito sa ilahang lugar sa Nazareth pero wala maghimo og mga milagro. Nadunggan nila nga si Jesus nagsangyaw o naghimo o daghang mga milagro dito sa laing mga lugar. Pero dapat unta, iyaning himoon diri sa ato sa Nazareth. Nganong dito man, ang iyang gihimo dito dapat palabuan diri sa Nazareth. Mga igsoon, tawhanon kaini nga pagbati. Gusto gyud ta nga maniguro. Actually, dili lang mani pagbati sa taga Nazareth. Daghani nga pangunahuna o pagbati sa mga Pilipino, dili ba? Kung naa ka sa pwesto, hayhayahay kita. Unaha ang atong lungsod, unaha ang atong katawhan. No? Siguro ah, ang ato. O, kung mabulahan man gani ka, kung nangalagad ka o nakay posisyon sa gobyerno, dapat kami nga imong mga igsoon, kami nga imong kapamilya, kami nga imong mga higala, kami ang una nimong tagdon. Kami ang imong ipalabon. Di ba? Again, tawhanon kayo nga pagbati. Pero dili ingon niini ang kasing-kasing sa Dios. No? Mga igsoon, ato masabtan diya sa Ebanghelyo nga si Kristo nagsangyaw sa gugma sa Dios ug nagpadayag sa kaluoy sa Dios dili lang para sa iyang isig kahudiyo kundili para sa tanan. Ilabi na gyud sa labing nanginahanglan. Ang iyang gugma para sa tanan, pero adunay mapalabi, kadtong mas nanginahanglan. Mao na nga duol kayo ang iyang kasing-kasing sa mga makasasala o kadtong mga sinalikway sa katilingban. Mga igsuon, manghinaot ako nga pinaagi nining mga pagbasa karong Dominguha, kita usab mo develop o kasing-kasing nga sama sa kasing-kasing o gugma sa Dios. Ang atong pagpangalagad, ang atong gugma, unta malang kubon. Dili pang pamilya lang. Dili pang kaparintihan lang. Dili para ato lang. Kay matod pa ni San Pablo diha sa ikaduhang pagbasa. Love is not jealous, love is kind. And it does not seek its own interest. Dili para sa kaugalingong kaayuhan lamang.